nga ang Roman Catholic Church mao ang babae sa pinadayang 17 so ano nga 5 sumala sa Biblia o preferensya. Tungod kay sa debate usamay mag-affirmatibo o usay tigsupat, mao nga ang akong katungdanan karon ang pagpamatuod. Ngano man nga ato nga siguro mga kaigsuonan atong gibuhatan kini pagpamatuod. Kung atong basahon ang pinadayag 17:4 Biblia sa Kristohanong Katilingban edisyong Katoliko Pastoral o gisininaag dagtong pula o eskarlata o nagidayan-dayanag mga bulawan bililhog bato og perlas nagkupot siya tasa nga bulawan uno sa kangilaran o kahugawan sa pagpamuta. Sumala sa footnote sa pinadayag 17:5 sa ang pulong sa Dios Biblia, itawag siya mga kaigsuonan o inahan sa tanang na nagsimba og mga Dios-Dios. Ang dakong pangutana, nganong gitawag siya babaeng bigaon o nagbuhat sa kangilaran? Kay ngano manigsoon sa Maghuhukom Kapitulo 2:17 o bisan pa ni ana wala gayud sila mamati sa ilang mga maghuhukom kay sila nakighilawa sa pagsunod sa uban nga mga Dios o nagyokbo sila sa ilang kaugalingon ngadto kanila. Sa hinanali nahisimang sila gikan sa dalan diin ang ilang mga ginikanan naglakat nga nagtuman sa mga sugo ni Hiyuba apan kini wala nila himuha. Ang pagsimba dahil mga hikalag mga kaigsuonan ngadto sa mga Dios-Dios gitawag sa Biblia og pagpakighilawas. Ang pangutana igsoon, ang ato bang mga kaigalaan nga Romano Katoliko nagsimba maglinilok na larawan higalang igsoon aron atong mapadayag sa hinahinay nga ang atong tiba tinuod gayud higalang igsoon. Niata diri gidala mga igsoon og yala Nobina del Glorioso Confessor de Jesucristo San Antonio de Padua sa iyang pahina 5 igsoon. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika o ang iyang larawan ginasimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa daghanan nga mga kalungsuran ning mga kapupunan. Nubino sa kasaysayan nga dinaklit sa katingalahan nga kinabuhi ni San Vicente Ferrer pahina 36 ngadto 37. Kining larawan gisimba sa dakong kahinango sa buot sa mga tao sa Iglesia Katedral sa maong lungsod sa Mallorca. Ingon nga daghan ang mga milagro nga gibuhat kutob ni ato hangtod karon sa giingon nga larawan nga aron maasoy ang tanan kinahanglan unta ang usa ka libro. Himudo dili malalis igsoon nga ang Biblia nagpadayag nga ang maong babae nagsimpag mga linilok nga larawan. Pinadayag 17:5 mga kaigsuonan sa Biblia sa Kristohanong Katilingban edisyong Katoliko Pastoral. Mabasa, matod pa din mabasa sa agtang ang misteryoso ngalan. Gamhanag Babylonia, inahan sa mga puta o sa luod ng mga kalarawan sa mga Diyos-Diyos sa tibuok kalibutan. Unya, unsa may gayon mga kaigsuonan, kaning Babylonia sa bagong tugon, handbook sa Catholic Faith, nga sinulat ni Sok Fernandez pahina 79. Matod pa diri ang Babylonia diha sa daang tugon dugay nang nawala apan ang Babylonia diha sa bagong tugon mao ang Roma. Himodo higala ang Babylonia diha nga ngalan diha sa maong babae misteryoso nga naghatod sa iya nga pagkangalan nga Roma. Sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine mga kaigsuonan iya ang maong basahon sa atong kamot karon nagingon na sinulat ni Reverend Peter German CSR nagingon which is the Catholic Church o sa gingon tubag the Catholic Church is the church governed by the Pope, the Bishop of Rome. Why is the Catholic Church called Roman? The Catholic Church called Roman because the Pope her head resides in Rome. Sa ato pa mga kaigsuonan, ang usabi ay kapangulo kung mupuyo diha sa Roma, mahimo siyang tawgon og Roman. O niya, Herman ang gamit din, sa babaye. O niya, ang Katolik mga kaigsuonan, o sa gipasabot kay ang pinadayag 17:5 na aman ang word tibuok kalibutan. Ato na pong pangutanon si Fernandez, Katinawan 2, matod pa diya dili mga kaigsuonan
sa iyang libro sa Katinawan 2, pahina 40. Ang pulong Katoliko gikan kini sa Grego nga nagkahulugan og pagkamakailapon sa tanang mga dapit og sa tanang panahon. Sa iya ang iyong pakinggan ang aral ng Katoliko, pahina 83, by Father Enrique Dimon is BD. Ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal, o kung tatagalogin ay laganap sa lahat, laganap siya sa sanglibutan. Sa ato paigsoon, sa Pinadayag 17:5, kung imong tanahon, ang Babylonia diya, Roma, nga diin nahimutan ang babae, o niya matawag siya Roman mga kaigsoonan, o nagmakailapon, nagmatawag siya og Katoliko kay ang iyang destinasyon, ang iyang misyon, tibuok kalibutan. Unya, niya mga kaigsoonan, gipamatod ang God ni Webster, ang Pinadayag 17, ang babaeng bigaon nga mga Roman Catholic. Webster Comprehensive Dictionary International Edition. Atong ihatag, ipakita sa atong higala, sa atong kaatbang, ang libro nga original. Niya mga kaigsoonan, niya ang libro Webster Comprehensive Dictionary International Edition, pahinas 1124, page 1124. Scarlet Woman, the woman of Revelation 17, 4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Osmanago, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17, 4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Di modo higala, ang tema nabasa na. Ipabatodaan ako na ang babae sa Pinadayag 17 na dunay babae nga bigaon. Onya, ipamatodaan sa referensya nga kanang babae nga gisgutan sa Pinadayag 17, 4 ngadto sa 6, sa pahina 124, i-aplikar usab sa Roman Catholic. Tingali ba nga mag-aigsonan ningon nga kasaligan pa ng dictionary nga reference? Matod pa ni Webster Universal Dictionary, page 86, nag-ingon mga kaigsonan. A reference dictionary, a reference book containing the words of language, of branch of knowledge, matod pa rin, whether meaning, pronunciation, origin. Matod pa rin, sa The American Heritage Dictionary, page 283, nag-iyon dictionary, a reference book, give information, equivalent translation into another language. Di mo do ikson, kasaligan. O niya ang pangutana, kung ato hatagag pagtagad, tingali, mingon ang uban, ang atong higala karon, dili ba ang babae diha sumala sa Pinadayag 17-18, mauman ang bantugang syudad nga nagmando sa mga hari sa tibok kalibutan, o dili ang Iglesia Katolika Romana? Ang atong tubag igsoon, wala gihapon nakaiskapo. Nga naman, kay kini nagtudlo na ang babae nga gipadayag sa Pinadayag 17, 1-3, naglingkod sa mananap nga 7 ka bukulo, ug matod pa dinhi sa Modern Times and the Living Past, page 201, the only city in the world have 7 hells is Rome. Unsa ay ang Roma, syudad, o kay ang babae syudad man nga bantugan, unsang syudara ang gipahidayag diha igsoon. Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1390, Vatican City, a sovereign papal state within the city of Rome, established June 10, 1929, 108.7 acres, approximately 44 hectares. Mauna nga only sa kasaysayan nga dunay siyudad nga nahimutang sa siyudad mismo sa Roma, walay lain ang Vatican City. Unya, unsa man ang Vatican City? Uluhan sa Iglesia Katolika nga naa diha residente
ang Papa mga kaigsuonan. Now, ang dakong pangutana, unsa man mga kaigsuonan ang Papa? So, sa kagamhanan mga kaigsuonan, kay nag-ingon man ang Biblia, ang bantugang syudad nagmando sa mga hari sa tibuok kalibutan. Unsay katumanan ni ana? Ang kasaysayan ng mundo. Page 74 by Andrew Gonzalez. Iya po ng libro ison. At niya tayo mga libro anak tanan. Ang Cristina Arbeles, muling iginiit ni Papa Boniface ang sinabi ng mga naunang Papa sa kanya na ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Ang Diyos lamang ang maaring humusga sa Papa. Natuman ba ang pinadayag 17 na ang babae mao ang Batikan o ang pagmando mao ang Papa sa Roma nga iyang manduan ang tanang hari sa tibuok kalibutan? Oo. O sa gingon sa pinadayag 17-18, Biblia sa Kristohanong Katilikpan Katoliko Pastoral. Ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagmando sa mga hari sa tibuok kalibutan. Gimodo higala, sakto ang giingon sa tagna kay walay lain nga syudad sumala ni Webster City within the city of Rome, Vatican City. O kini nga Vatican City uluhang buhatan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Busa haong kayo igsoon ang tagna, ang pahayag o insakto ang ipahayag usab sa Webster Dictionary. It's on page 1124. Scarlet woman, the woman of Revelation 7:4-6, an abusive epithet first applied to pagan Rome, laterly to the Roman Catholic Church. Ang tema igsoon nabasa, napamatud-an sa referensya og laoman ako nga kini nga tema mga kaigsuonan. Ang hilang yun, bupukos ang akong kaatbang kay namay tema. Ako may nagpamatuod ang iyang katungdanan pagsupak akong higalan ng Okay, time. Brother Paul Aliwa. Hi, Brother Paul. No? Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat sa imong mainiton nga pagpabarog sa imong tema, Igsong Michel Bendelio sa Seventh-day Adventist Church o sa Defensor Adventista. Okay, so Brother Paul Alima, ready na ka bro sa imong 10 minutes nga cross-examination? Okay, Mr. Bendelio, andam ka na ba nga manubag sa akong pangutana? Okay, atong paminawon mga kaigalaan. No, paminawon na to si Brother Paul sa iyang 10 minutes na cross-examination ngadto kang Brother Michel. Brad Paul, go ahead. Unang pangutana, imo mang gigamit ang Kristohanong Katilingban. Gigamit nimo ang Revelation 17:4. Kay Biblia referensya man ang atong topic, imo bang gibasa ang referensya sa ubos sa 17:1-5 sa Revelation? Imo gibasa o wala? Okay, ang ako nga akong gibasa, unya ang ako pod nga gipamatud-an nga ang Roman Catholic Church nga katumanan sa pinadayag 17:4 ngadto sa 6 dito sa Webster Dictionary, Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124. Ako nang gibasa, maubitaw na pamatud-an. Daghang salamat. Sunod na pangutana, wala pa ko mangutana sa Webster, maabot na tadharon. Kini bang 17:4 nga imong gibasa sa Revelation sa Kristohanong Katilingban naaman ay referensya sa ubos? Imo ning gibasa o wala? O ba? Nabasa na ako. Sunod, nabasa na ako. Kay kategorikal ba na, nagpangutana, ako na pa ko'y 1 minute. Nabasa. Unya, sa akong pagkanabasa, siyempre, kay kananga Biblia, hubad man sa Katolik, dili yung iplastar ang Roman Catholic Church. To
gipalig o ni Webster nga ang Revelation 17:4-6 nga babaeng bigaon matod pa niya first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Natubag ang simple nga pangutana igsoon Paul Alima. Sunod nga pangutana. Kay nabasa man nimo ang Kristohanong katilingban, kinsa man ang babae nga gihulagway dinhi sumala sa referensya. Mutubag na ko. Sa gayon na ginanako na ang referensya sa footnote naturalmente kay Katoliko may naghimo dili gyud nila itugan. Dili gyud itugan. Na diha gibutanga ang Roma giyawaan. O niya ang babae wala gani gyud niya gitugan. Iyang gihimo nga mao ra gihapon ang bantugang syudad sa Roma nga pagano. Na diha apan ang dako nga dili husto kay ang syudad sa Roma na pitoy ulo ang mananap nga gilingkuran sa babaye, pito ang ulo mao ang syudad sa Roma. Unya misamot kalikon sa pinadayag 17-18 nga kining babayhanan nahimong syudad nga nahimutan pod sa syudad sa Roma ug walay laing katumanan ang Vatican City nga uluhang buhatan sa Roman Catholic Church. Daghang salamat. Sunod pangutana. So sa ato padmitido ka karon nga kanang babae sa 17-18 sa Revelation mao na ang syudad, bantugang syudad nga naghari sa mga hari sa tibok kalibutan. Moyon ka kining mong babae mao ni ang bantugang syudad. Moyon Okay, Mooyon ko kay kategorikal mo na. Tumatugod ang kategorikal. Mooyon ko. Onya, ang giingon sa Webster Comprehensive Dictionary sa iyang giingon mga kaigsuonan o Brother Paul sa page 1390 mao ni ang gipahayag Brother Paul nga ang maong Vatican City naa nahimutan sa Roma nga syudad. Unya ang kasaysayan ng mundo nagtudlo po na sinulat sa pahina 74 sinulat ni Andrew Gonzales o Cristina Viles nag-ingon nga ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Mao na ang iyang kabantugan kay naadiha po yung Papa na maoy nagmando sa tanang mga hari sa tibuok kalibutan. Daghang salamat Brother Paul. Sabutan ko katinuod ni. Sunod pangutana. So salamat no nga miangkon ka nga kanang babae mao di ay ang bantugang syudad. Moadto ko sa Objection Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Objection. Objection. Yes, go ahead, yung objection. sa ato pamuan ni angkon ka sa ato paniangkon pato karaniyon din sa ato paniangkon ko wala ko ni angkon na sama sa iyan nasabtan ang atong gingon na ang bantugang syudad na diskutan sa pinadayag 17-18 ang katumanan ni Anang Bayhana mao ang Vatican City nga uluhang-uluhang buhatan sa Katoliko na naglingkod usab sa syudad sa Roma ug way laing syudad sa Roma na gilingkurag laing syudad mao ang Vatican City o ang Vatican City naa diha nagbando ang Papa sa Roma na matod pa nila ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Muna ako iangkon. Okay, noted. Objection time 6 minutes and 10 seconds. Counter objection, Brad Paul. Paano pag-utaran nag-premate pa ko. Okay. May naman gata ng babae o ng bantugang syudad. I-compare pa lang nako ba nga katong imong pag-ingon nga ang babae maong bantugang syudad na makakaato wala. Ay, kadali lang bro Paul ha. Okay. Kadali lang. Moderator's time. Moderator's time. Kadali lang. Bro. Kadali lang. Kay nag-objection mong gusto kay Brad Paul. Brad Paul o Brad Mitchell, ang inyong objection, ayaw lang ninyo sumpay o pangutana kay ang atong oras wala na ko gipadagan. So, objection time, 6 minutes and 10 seconds. Kinautan naman ko siya, brother. Okay.
Okay. Okay, Brad, So, Brad, time resume, no? Okay, time resume, Brad Paul, go ahead. Mo-proceed ko sa akong pangutana kay miangkon ka naman ganina kanang babae mao na ang bantugang syudad. Mao nang ako lang i-confirm sa imo kung tinuod pa gyud tong imong pag-angkon nga ang babae mao ang bantugang syudad. Tinuod ko Kasi dili. pangutana. Mao lagi na Tinuod siya. ko na. Tinuod ba to nga imong Tinuod. angkon? Okay. Okay, mutubag na ko. Tinuod o kanang bantugang syudad mao ang Vatican City nga naa nagpuyo ang Papa nga maoy dunay kapangyarihan sa tanang mga hari sa yuta unya mao pod ang giingon sa tagna nga siya maoy nagpando sa hari sa tibok kalibutan. Perte yung tinuora doon ang Brother Paul nga ang bantugang syudad nga mao ang Vatican City. Sunod pangutana Brother Paul. May gamit ka og Webster nga nag-discuss about sa Scarlet Woman. Pwede ba imong pasahog usap? Pwede ako mangutana sa imo. Nag-ingon na rin Brother Paul. Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1124. Okay. Nag-ingon, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Maunay na sulat Brother Paul, o sa'y pangutana. Ang correct pronunciation ana is this abusive epithet. Di man na dili man na ar. So ako pangutana mauni. Nakasabot ka ba what is abusive epithet? Brother Paul, utubag na ko. Utubag ko Brother Paul. Ang atong mabasa Brother Paul dire nga naastima nga ang Revelation 17:4-6 primero gi-aplikar sa pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church, Brother Paul. Nabasa, bisan pa nagunsa ng abusive epithet, basta na ay mabasa Okay, na na-apply siya sa Roman Catholic Church. Natubag ang pangutana, Brother Paul. Okay, objection. Objection time, 3 minutes and 50 seconds. Brad Paul? Ang akong pangutana kay migamit ka man ining referensya dili na abusive epithet ha kay ang latana. Ang correct pronunciation is abusive epithet. Ang pangutana Mr. Bindilio kay gigamit man nga phrases din sa imong referensya liter an abusive epithet applied liter to the Roman Catholic Church. Akong pangutana mo nito baga kay ikaw may nagamit din what is abusive epithet? Okay, moderator's time. Okay. Moderator's time, kadali lang bro Michelle. Aduna kay nabilin nga 40 segundos para kompleto ang imong 1 minuto. Palihog ko bro Michelle. Okay, mutabang na ko, Mr. Moderator. Go ahead. Mutabang na ko. Ako tubang Mr. Moderator, igamit na ko na ang maong pahayag Mr. Moderator tungod kay na ay mabasa diha nga apply to the Roman Catholic Church ang Revelation 17 verse 4-6. Unya to siya ligamit sa gitawag o gitawag siya abusive epithet. Mga kaigsoon na brother Mark. Okay, time. Okay, next question bro Paul. Sunod pangutana. Next question Mr. Moderator no? Yes. Sunod na pangutana. Nakasabot ka ba Mr. Bindilio sa referensya nga imong gigamit? Nakasabot o wala? Tubag. Yung sabutan brother Paul tungod kay Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet, first
first applied to the pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Unsa day ang Scarlet Woman, Brother Paul, primero gi-aplikar sa pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Mao na siya nga nahimo siyang abusive epithet. Daghang salamat. Perting sa buta, Brother Flor. O ikaw, siguro, imo po ng kinahanglan sa ton. Sunod palutana. Kaya iniingon ka man na nakasabot ka, upagang lagi ang pangutana. What is abusive epithet? Tubag. Okay. Mao ni ang akong tubag, Brother Flor. Brother Paul. Mao ni akong tubag lagi. Ang giingon din ang Brother Paul, ang revelation, mao man ko ni subject, Brother Paul, nga ang revelation, Scarlet Woman, bigaong babae, sa revelation 17:4-6, itawag siya abusive epithet. Nga, ato na naman doon, katagan doon, Brother, ang iyang ipasabot sa dictionary. Natod pa dili, an offensive word or name that is used as a way of abusing or insulting someone. Ganahan maganda. Maotoy, usas definition sa epithet. Unsa day, abusado siya nga malinapason, pinahagit pulong ang iyang ngalan. O niya, naokine ang abusado kag manginsulto ni Bizantinsa. Natubag ang pangutana, Brother Paul. Sunod pangutana. So next question, in short, what is abusive epithet? Itubag na ka, Brother Paul. Itubag na ka nga kana siya, Brother Paul, bisan pa na kung sa likay-likay kay naay mabasa nga applied to the Roman Catholic Church and Revelation 17 verse 4-6. Natubag ang pangutana. Objection, go ahead. Tumaga lagi, in short, what is abusive epithet? Kaya nakasabot ka man ka anak nga word, nagigamit man ang diha nga apply an abusive epithet. So ang pangutana, in short, what is abusive epithet? Kaya nitubag ka man, nasabta na ni mga word. Kung nakasabot Ang ka ano, anak, Brother Paul? Brother Paul, mo din. Awa ka na naman. kaya iniingon ka man na nakasabot ka anak nga word, ang pangutana, in short, what is abusive epithet? Kubag mo sa Tentilio. Okay, moderators time. Moderators time. Pag human ni mugtubag ani Brother Mitchell, Brother Paul, naa na lang kay duha ka pangutana. Pag human niya og tubag. Tubaga palihog, Brad Mitchell. Okay, matubag na ko, Brother Roland Parks. Akong tubagon si akong higala nga si Brother Paul. Niya ang pahayag sa dictionary, Brother Paul. Ayaw putla. Ano yung ipasabot mo ni? Scarlet Woman, bigaong babae. The woman of Revelation 17:4-6. Ang babae na gisgutan sa pinatayang 17:4 nga to sa 6. Ang abusive epithet ato nang ibasa ganiha nga usas mapasipalahon insultador nato sa iyang isika ingon o niya excuse me wapa ko naman first applied. Excuse me, wala pa naman, Mr. Moderator. Tama pala, ayaw putla. Please apply to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Natubag ang pagtala. Moderators time, moderators. Ayaw mo kalimot sa rule number 1. Kahuro ng moderator. Pag moingon ng moderator na moderators time, kinahanglan mo hilom ta para atong mahusay. Bro Mitchell, no, pag moderators time, i-post tayo na to atong oras, no? Naapa kayo nabilin nga 15 seconds para makumpleto imong isa ka minuto. Wala na klaro. Okay. Wala na klaro kayo mo tinyo, Brother Roland Parks. Wala na klaro mo tuwa ko na kabalo sa ipapan. Yes. Mo nang mo gamit tag attention, no? Mo gamit tag attention para makakuan. Brother Paul, unsa ang imong objection? Ang akong objection, Mr. Moderator, para kang Mr. Ventilio, no?
Kaya naingon man siya na nakasabot siya sa word na abusive epithet, gamit man na sa referensya. Ang akong pangutana ba, in short, ayaw pag-translate og imong kaugalingon nga opinion. Ang akong pangutana ba, in short, what is abusive epithet? Kung sa may buti pasabot ana nga word, kay imong ikaw na ba ang nagamit ini? Kinahanglan nakasabot ka sa imong referensyang gigamit. What is abusive epithet in short term? Okay, Bro Mitchell, 15 sekundos. Okay, counter, go ahead, counter. Counter objection. Yes. Iyang giputol. Wala ko gahimo ba ako kaugaling interpretasyon. Ang Webster Comprehensive Dictionary International Edition mo'y nag-ingon, page 1024. Scarlet woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, later to the Roman Catholic Church period. Ayaw putol. Noted. Kaya maputol ko na mo pagtuon diha. Bro Klaro Mitchell. kaya na, Brother Paul, doon sa tugsawang Bro Mitchell. pananay mo likay-likay. Okay, moderator's time. Bro Mitchell, no? Ang iya lang gipangutana, Bro Mitchell, no? Katulang certain nga iyang gipangutana mo lang to. Ayaw lang kalimot nga under cross-examination ka karon. So kinahanglan nimo tubagon ang iyang pangutana kay naa sa tema niya. Ikaduha, ikaw may nagamit ana, no? So tubagan lang, Bro Mitchell, ang iyang pangutana. Aduna kay 15 segundos para makumpleto ang imong isa ka minuto. Padayon, Bro Mitchell, padayon. So, ang abusive epithet, ako nagibasa ang dictionary, lagi mo dire, an offensive word or name that is used as a way of insulting, abusing to someone. Mauna siya dito diha. Mauna, aplikado diha ang pagan Rome o ang Roman Catholic. Daghang salamat. Duha ka pangutana. Karon kakibasa panday nimo ang real meaning sa word na abusive epithet, na that is an abusive description or word. Anong gigamit pa rin mga referensya, na kinireferensya, abusive man di ay kini nga descriptive. Pasimbahan, o ba? Utubag na ko. Akong gigamit ni Brother Paul tungod kay siya mismo, ang author mismo nga si Webster, nagpamatuod na kining pagka-abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Muna akong gigamit. Kay daghan kay excuse me, Brother Paul, wag pa ko naman. Daghan kaayo atong ma-prove na daghan binuhatan ang Roman Catholic nga pag-insulto, pagpanglutos ngadto sa iyang isig katao sumala sa panahon sa Inquisition. Mao na, Brother Paul. Sunod pangutana. Next question. Last question, Bro Paul. Last question. Ang leader an abusive epithet applied. Ang pangutana, kining word na applied. Kinsa may mi-apply ining abusive descriptive phrase and word ngadto sa Roman Catholic Church. Kinsa man ang nag-apply? Si Webster? Tubag ako kung kinsa para masuta nato ng imong referensya. Kinsa man kay niingon man na imong referensya nga kining abusive epithet applied. Ang pangutana, kinsa man ang migamit aning nga phrases ang term na abusive applied to the Roman Catholic Church. Tubag. Akong tubag, Brother Paul, ang nigamit ni nga pagpamatuod si Webster kay siya gasulat sa dictionary. Information na, Brother Paul, kay ang dictionary to give information nga di ay ang abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church, Revelation 17:4-6, mao ang Scarlet Woman kung babaeng pikaon, Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124. Siya, dili ako, kay ikaw na akong gabasa. Sunod pangutana, awa na? Okay, time. Bro Paul, wala na tayo oras, Bro Paul. Bro Paul? Napay ko pangutana.
Wala na, Bro Paul. Last question na to, Bro Paul. Salamat. Brother Paul! Okay, tayong salamat, Brother Michel Bindilio sa gikan sa Seventh-day Adventist Church sa mainitong pagtubag sa tanang mainitong pagpangutana ni Brother Paul Alima. So mga kaigalaan, paminawon ta karon ang negative side nga mohatag siyang negative stand sulod sa 10 minutos. Walay lain ang atong pinangga kasi Brother Paul Alima, head servant sa Catholic Crusade Ministry. Daghang salamat, Brother Roland Parks. O salamat kang Mr. Mitchell na iya yung ipagkatawa karong tapunon. Kay ang iyang paglito sa abusive epithet, that is an wrong pronunciation, Mr. Mitchell, no? So, salamat kay imong gitins na abusive epithet. That is an admission, gawa ka kasabot sa word, even kani sa pag-pronounce, kung mo masabit. Doon niya, ato ng iskutan doon niya, kung sa meaning, anak, kayo mo rin ikamit. So dito ta sa una ni mong gikot nga Revelation 17:4 ligamit sa Kristiyano sa Pilipang, so gisundan ta ka. Kung nagamit man ka, na imo bang gibasa? Sa imo bang gibasa, kinsa may gihulagway diha na babae? Wa gyud siya mo direct og tubakay, dili daw itug-an. Ang atong mabasa mauni, ang Roma gihulagway nga babaeng giyawaan. Ang lila kolor ng sa mga emperador o ang mabulawang timaan sa bahandi nagtapon sa ulagway o kabangi na sasamang ikayo nagdali sa katawan na mualagad sa miting Diyos o nagpatay sa mga martir. Kung honest lang ka, Mr. Bindilio, kaya nga itong tema, Biblia mag-referensya, kung honest lang ka sa imong kanang pagtudlo o pagwali, i-appeal ang referensya na kining babae din o kini ang Roma, dili ang Roman Catholic Church. Ang nakasipyan pang mo, wala kay logic of distinction. Wala kay logic of distinction, lampurnas ang imong sistema. Mo na nag-compare man ta kaganina, i-compare man na mong question, kay imo man gibasa ang Revelation 17:18. So akong ipakita ng Revelation 17:18 kung kinsa ng babae diha nag-isputan nga mao ang babae nag-isputan diha sa Revelation. So mapakita ko Brad Parks o ining screenshot nga nagpabatuod kung kinsa na ng maong babae nag-isputan diha sa Revelation 17. Okay. Revelation 17:18. Ug ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagahari sa mga hari ibabaw sa yuta. Nag-ingon pa ang atong gibasa ka ang babae na imong nakita ang Roman Catholic Church. Nagpataka ka lang o pamatuod sumala sa imong proposisyon, pamatud-an na ang Roman Catholic Church ang babae sa Revelation 17:1-5 sumala sa Biblia. Karon kung din ita sumala sa Biblia man ka ang imong pagpamatuod, klaro man din sa Biblia na ang babae na imong nakita mong bantugang syudad. The woman you saw, according to one of the seven angels, is the great city. Wala na nga, the woman you saw is the Roman Catholic Church. So, Mr. Bindilio, pagbato na yung tao ng imong pagpamakak, kaya nang imong sumala sa Biblia, sumala na sa imong kaugalingong opinion. Ang sumala sa Biblia,
the woman you saw is the great city. Wala mag-ingon nga, the woman you saw is the Roman Catholic Church. So napakyas ka, Mr. Bendelio, sa pagpamatuot sumala sa Biblia. Mao nang dito ta ni atong imong referensya. Ha? Dito ta sa imong referensya, ato tong sulihon tong imong referensya. Kung nakasabot pa ka ni ato, Mr. Bendelio. Scarlet Woman, according to Park and Wignall's Standard Dictionary, maon yan atong mabasa, Mr. Bendelio, no? Sa pahina 1,200. Scarlet Woman, an unholy woman described in the New Testament, and later, an abusive epithet. So, mo nang ipangutana pa kaganina, ipangutana pa ikaw kaganina, nakasabot ka ba unsa ng word na abusive epithet? Dili abusive epithet, ha? Balik-balik kapag ito rin mong ibasa ng abusive epithet. Dili na epithet. Epithet. What is abusive epithet? Abusive epithet means abusive descriptive word or phrase. Nga sa binisaya pa, ang abusive epithet, mga pulong nga maabusuhon na paghulagway. Gi-abuse sa mga tao nga naggamit silang Scarlet Woman aron pag-abusar sa paghulagway sa Iglesia Katolika. O nang gipangutana ko ikaw ganina, kay nabasa man ito nga apply. Ang pangutana, kinsa may nag-apply ana nga kanang Scarlet Woman, mauna siya ang Roman Catholic Church, sumala sa imong ibasa. Basahon nato sa dictionary.com. Scarlet Woman, New Testament, a sinful woman described in Revelation 17, interpreted as a figure either of pagan Rome or of the Roman Catholic Church. So naada ay nag-interpret din ni Mr. Bendelio. So mo nang ipag-usapan sa ganang word na applied, isa may nag-interpret na. So akong mukot pa ko lain nga referensya. Inhita sa lain nga referensya kung kinsa ang nag-interpret ana para makasabuta. Nakita niya, Brad Park? Yes, yes. According sa Diccionario Lexico, Scarlet Woman, origin early 19th century, in the early use mainly as a derogatory reference to the Roman Catholic Church identified by some Protestant interpreters. Sa ato pa ka na din pag-inom ng Scarlet Woman ang simbahang Katoliko, dili si Webster ang nag-interpret ana. Nasitbihan ka, Mr. Bendelio, ang nag-interpret ana, mao ang some Protestant Church. Some pipila ka protestante ng mga grupo. Sila ang nag-interpret ana, dayon ila ng gihulagway sa maabuso kung paagi sa simbahang Katoliko. Kanos anak nagsugod na ila nang gigamit early 19th century in early use mainly as a derogatory. What is derogatory? Para makasabot ka what is derogatory, patahon nato ang diksyonaryo. Bato na pod ko sa lain nga presentation. Okay. Basahon nato what is derogatory. Last 3 minutes. 3 minutes. Derogatory expressive a law opinion. So kana di ay pag-ingon diha Mr. Bendelio nga
gigamit ng maabusuhon na pagbulag sa Timbang Katoliko kay Scarlett Woman, kana di ay derogatory pagpahayag sa mabaw nga opinyon ug ang nag-interpret niya na mao ang mga Protestant. Ang pangutana, unsa man ang Protestante nga ba nag-interpret na? Libro ni Ellen G. White, America in Prophecy, pahina 522, the Protestant churches are in great darkness. So kanang imong gibasa nga abusive, descriptive phrases and words na ilang gi-apply sa Catholic Church nga mao kuno ang babaeng bigaon diha ang nag-interpret na mga Protestante ug unsa man ang Protestante sumala sa inyong founder nga si Ellen G. White. The Protestant churches are in great darkness. So dili lang kangit-ngit pa sila sa alkitran, dili lang kangit-ngit sa anoos, ngit-ngit mabaga o dakong kangit-ngit ana sa Protestante o mao na imong gigamit nga word nga gi-interpret sa Protestante na itong 19th century sa Protestant katumang Sam kay dili man tanang Protestante nga nagtuo nga ang babae mao ka na Iglesia Katolika pananglitan. Then sa the New International Version with reference page 2761 kining New International Version gihimo kini sa more than 100 Bible scholar. So may gingon, the great prostitute called Babylon represents the early Roman Empire with its many gods and the blood of Christian martyrs on its hand. Pauna na din sa libro sa World History by O'Brien, pahina 138, mabasa na to na the principal reason why the Roman state tried to crush the church for such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. Ang Nero, mo sila ang napulo ka sungay sa mananap. Isa man si Nero, una, ikaduha si Domitian, ikatulo si Marcus Aurelius, si Septimius Severus, Maximinus, Decius, Valerian, Aurelian, Diocletian, mo na napulo ka emperador. Isa man itong mga martir nga ilang ipatay. Sumala sa itong mabasa, sa pahina 138, among the martyrs of this time were Clement of Rome, Evaristos, and Alexander, all popes. So ang gipamatay di ay diining bantugang syudad, mao di ay ang simbahang Katoliko, bisan ang kapapahan namatay panahon ni atong. Okay, time. Daghang salamat igsoong Paul Alima sa imong presentation as negative karong hapuna from Catholic Crusade Ministry. Okay, so karon mo ato ta karon sa tong igsuon nga si Brother Michel. Ready na ka, Bro Michel, sa imong 10 minutos nga pagpangutana? Ready na. Ang akong pangutana, Brother Paul, mo ni siya. Sa pinadaya 17.5, ang gamhanang Babylonia inahan sa mga puta sa loob nga larawan sa mga Diyos-Diyos sa tibuok kalibutan. Unsa may ipasabot aning tibuok kalibutan, Brother Paul, sa makailapon sa tibuok kalibutan? Katoliko or dili? Tubag. Ang tibuok kalibutan. Kategorikal lang, katoliko or dili? Kategorikal question, tubag. Ang tibuok kalibutan, universal na siya. Okay. Sunod pangutana. Kini bang universal, Brother Paul, nga giingon din sa sulat sa pare, siya ang iyong pakinggan, ang aral na Katoliko, page 83, by Father Enrique Dimon Espidi.
nga ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Imong giangko na nga ang babae sa pinadayang 15 o 17.5 kay universal man Katoliko usab, tubag. Ang tubag kay kining babae naghari man sa tibuok yuta og mo ng Roman Empire, universal ang isip. So wala ka mangutana sa Catholic Church. Ang imong giprubahan kining babae din kining babae din. Mr. Moderator, objection. Objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, mani. Iangko na niya nga ang pulang babae sa pinadayang 17-15 nga bigaon universal. Only akong gi-premise nga ang sulat sa ni Father Enrique Dimon sa page 83 nga siya ang iyong pakinggan ang aral ng Katoliko nga ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Iya ba ning dawaton o iyang supakon? Okay, supakon dawaton, tubag. okay, kadali lang bro Paul, objection time na to, 8 minutes and 50 seconds. So, palihog, naa pa kayo nabilin nga 48 seconds, Brad Paul. Palihog ko, tubaga o tubaga ang pangutana. Gidawat na ako nga kanang scope sa babae nga mao na ang Great City is universal ang scope kay mao man ang Roman Empire. So kanang imong gibasa nga libro ni sa among Katoliko lahi ang context ana, ayaw pa gamit-gamit og lahi nga konteksto. Dinhi ta sa imong 17 chapter 17 sa Revelation. Kanang babae din mao man ang Great City, ang iyang scope is international man, kay universal man. So meaning, universal ang scope sa babae, di na mo Iglesia Katolika. E klaro nga ang babae mong magtugang syudad. Huwag ka ka-prove na sa imong first time. Daghang kayong salamat sa tubag nga wa natunog sa timba sa pangutana. Ang pangutana, Mr. Paul Maone, imong giangkon ang pinadayag 17.5 na ang babae ang ilang scope universal. Isulti po ni Father Enrique Dimon sa siya ang iyong pakinggan ang aral na Katoliko page 83 niya ang libro kasi pangutana na po asa ang libro na niya ang libro. Ang atong pangutana ningon man siya ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Tuyo na supakon. Kumagay ka sa Mr. Moderator. Direkta sa kumagulat sa imong destinasyon. Okay, Mr. Moderator. Kadali lang. Mr. Moderator, akong pangutana kategorikal. Ay patubag sa Mr. Moderator ang categorical question. Kaya ganihan, itubag mo siya categorical question ko. Ang akong pangutana mo ni Mr. Moderator, mo ni akong premise. Iyang giangkon nga ang babae sa pinadayag 17.5 ang scope is universal. Unya, ang matud pa sa pare nga si Enrique Dimon sa siya yung pakinggan ang aral ng Katoliko page 83 nagingon ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Ang akong pangutana, iya ba ning dawaton o iya bang supakon? Ipatubag Mr. Moderator, supakon, dawaton. Moderator's time. 7 minutes and 46 seconds. Time resume ta pagtubag ni mo, Brad Paul. Go ahead. Kung naminaw ka lang sa ugay, ako lagi nang gidawa na ang scope sa woman nga mo ang Great City is universal. But does that mean nga mo ng Roman Catholic Church? Wala ka mangutana sa tema. Kaya atong tema ay Roman Catholic Church. Ang imong gipangutana kini mang babae. O based sa 1718 sa Revelation, kining babae, mo ni ang Greek City. E mo man ng Roman Empire, universal ang scope, dili sa Iglesia Apostolika Romana. Salamat sa imong pag-angkon. Kay matod pa nimo universal man ang babae, uyon ka nga ang babae sa Revelation 17 verse 5 nagpasabot og Roman Catholic. Tubag. Dili na siya ang Roman Catholic Church. Kaya ang Roman Catholic Church diha sa under sa Roman Empire.
akong gibasa sa world history nga kanang Roman Empire, siya ang nagpapatay sa mga martir, and including sa mga martir o mga Santo Papa sa Iglesia Katolika. Mr. Bendelio, gamit lang o logic distinction para makasabot ka. Okay, Mr. Moderator, ang akong pangutana, simple lang kayo, Mr. Moderator. Okay, kadali Iya lang. naman giangkon. Bro Michel, kadali lang. Iagi ni mo moderator, i-time pause na ko kay sabton ko na nga objection na, no? Okay, dito na lang ako, Mr. Moderator. Dito na lang. Sige. Okay, Mr. Paul, imo naman nga giangkon na ang babae mao ang Roma o di ang iyang scope is universal. Ang buot pa ipasabot o yun na ka nga ang babae diha sa pinadayag 17.5 Roman Catholic. Tubag? Dili ko yun nga Roman Catholic Church na. Kay klaro sa 17-18, the woman you saw is the great city. Dili siya great church. City siya. Lahit man ng church, ang church is universal, bisan asa ka lugar. Pero kining city, specific pa na kayong lugar dito sa Roma. Pero kana nga syudad, doon na siya ay mga under nga mga hari. Kung ang gitawag sa Roman Empire, dili siya Roman Catholic Church. And dito naging great city, not great church. Sunod pa mutana, Mr. Bendelio. Sunod pangutana, o yun ka ba, Brother Paul, nga ang babae sa pinadayag 17-18 maura ning baybayhana nga nagkabayo sa mananap nga 7 ang ulo, o yun sopa, kategorikan, o yun sopa. Kaso pa ako na imong pagsabot sa tema nga Roman Catholic Church na. Dili ng Roman Catholic Church. Kay dito sa Roma, Objection, Mr. Moderator, objection. Ang akong pangutana, o yun ba siya nga ang pinadayag 17-18 ang babae ba na syudad nga mao ba kay gihapon ang babae na naglingkod sa mananap na 7 ang ulo, o yunan ba niya o subakon? Ako muna ang utong kategorikal. Moderator's time. Objection time, 5 minutes and 7 seconds. Aduna pa kay nabilin nga 52 seconds, 52 seconds, Brother Paul. Brother Michel, ang iyang kategorikal nga nadunggan nako, dili gid siya uyon, no? Dili siya uyon. Una ang akong nadunggan sa iya. Pero Brad Paul, para malinawan, usba na lang ang imong kategorikal. Go ahead. dili ko maunod kay ngano ang atong tema Roman Catholic Church. So kanang imong pangutana, ipangutana sa pang Roman Catholic Church kung mao ba ng babae, kito pagkon ka na kanang babae, na nakita diha, mo kanang pagtugang syudad, dili ang pagtugang iglesia, nagitungkol ni Kristo, ako at dito sa Roman Empire. So gamit lang og lasing o distinction para magsagot ka sa Bendelio. Sunod pangutana. Sunod pangutana, kay dili man kauyon, ini bang babae sa pinadayag 17-18, lahi ba ni sa babae nga naglingkod sa mananap nga 7 ang ulo, lahi o maura? Tuba, kategorikal, lahi o maura? Giklaro man na sa anghel. Musupa ko sa imo, kay nga naman giklaro na sa anghel. Ang anghel niingon, the woman you saw is the great city. So kanang imong giingon dito sa 17:1-5, gitubag na sa anghel mo nang wa ka kasabot sa imong proposisyon na imong gipabakutan. Sunod pangutana. Sunod pangutana, kini bang mananap nga 7 ulo, Brother Paul, unsa man ni siya? Syudad sa mga syudad o dili? Tubag. Ang kanang 7 ka ulo on na nag-represent na sa 7 ka 7 hills o kanang 7 hills nga gisimpuluhan sa mananap na ako na napulo ka sungay. Kanang napulo ka sungay mao na ang giingon nako sa imo nga napulo ka emperador nga nagpatay sa mga Katoliko. Sumala sa World History of Brian 138, pati ang Santo Papa nga si Evaristo Clemente na apel na himong martir
ito sa Roman Empire nga mao na ang Greek city nga mao na ang woman. So ang woman dili ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, kundi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao na siya pagkristiyano sa gimartir during sa pag-reign ana nga babae nga mao ang Greek city. Sunod pangutana. Nag-ingon man si Sok Fernandez nga ang mananap nga pito ang ulo mao ang syudad sa Roma, kaya ang pito ka ulo nagpasabot og pito ka bungtod nga matod pa na buktong syudad sa kalibutan nga dunay pito ka bukid mao ang Roma. Uyunan supakon. Kaya nakakatakiuyunan na nga miingon ko nga ang syudad doon ay pito lagi kabungtod. O kanang pito kabungtod naapod diha ang kiingon nato nga naay napulo kasubay nga nagsimpulo sa makintas nga maranap. Nga maon na sila ang napulo ka emperador nga nagbarter sa mga Katoliko. Katoliko ang gilutos, kaya ko may 70 Adventist. 1863 pa man mo nito nga. So Katoliko ang ipatay, ang Roman Catholic Church dili ang babae, kung dili ang Roman Catholic Church maong biktima ni anang maong babae nga giingon diya sa Biblia na the woman you saw is the great city, not the great church na mo ng Roman Catholic Church. Sunod pangutana, Brother Paul. Sunod pangutana. Kay imo naman giangkon nga ang pananap nga pito ang ulo mao ang Roma nga syudad sa Roma. Unya kay ang babayeng bantugan mao mapud kining syudad mapud ni Brother Paul. Unsa man syudara nga naapod na himutan karon sa Roma nga syudad gawas sa Vatican City. Tubaga kuno na. Moderator's time. Pag human ni mong tubag, Brother Paul. Kadali, Brother Paul. Pag human ni mong tubag, Brother Paul, mutugot na lang tagduha ka pangutana gikan kang Brad Mitchell. Go ahead, Brother Paul. Ang simbahang Katoliko niyang headquarter na sa Roma, sa Vatican. Sa Roma, 189, ang Roma gipili man ang katawan sa Ginoo. O diha sa Roma mo kaila pagpagto sa tibok kalibutan. So kanang imong pagkakatolika ni anang babae diha lahi sa pagkatolika sa simbahan nga Iglesia Ginoo ni Cristo kay ipakaila man ang pagtuo sa tibok kalibutan. Roma 1:8-9. So i-distinguish lang nga Brother Bendelio, gamitin lang o Latin of distinction para makasabot sa tao may naging tema. Sunod pangutana. Duha ka pangutana. Salamat kayo, Brother Paul, nga matod pa nimo ang Roma, ang pagkakatoliko ni anang babayhana lahi sa pagkakatoliko sa Roman Catholic Church. Imo nang giingon. Uyon ka na nga kini dahil tinadayang 17 pag nga babae diha, Katoliko gihapon ang ipasabot nila nga Romano. Tubag. Kung ang iyang geographical scope, paminaw ha, kung ang iyang geographical scope international, universal, pero ang iyang pagkabakailapon, mao ang pagluto sa mga Kristiyano. Ang simbahang Katoliko sa Roma 1:8 mukailap sa kalibutan, pero ang pagpakailap lahi kay pagtangyaw man sa pag-oo o nang giingon i-advise nato sa imo o gibutang ni sa imong vocabulary na gamitin lang og logic of distinction, ayaw ilang forna. Sunod pangutana. Yes. Dapat Last question. Katapusan pangutana? Sa pangutana. Katapusan? Yes, katapusan. Sunod po, katapusan pangutana, Brother Paul. Unsa mang iglesiyaha ang mabasa sa dictionary Webster Comprehensive Dictionary International Edition na applicable sa Roman Revelation 17:46. Unsa mang simbahana ang giingay siya ang giingon ni Webster? Roman Catholic Church or Seventh-day Adventist Church? Tubag, kategorikal. ang tubag na to mo ni ang giingon diha sa diksyonaryo gigamitan og
abusive epithet i-apply na sa Roman Catholic Church, pero ang nag-interpret ana mga Protestante nga matod pa sa inyong libro, the Protestant are in dark and in great darkness. So ayaw kong patuuhan niya ng interpretation sa upan na Protestante nga naa sa kang mangiog sa ngitngit, kaya mo na imong kitaligan that is an abusive epithet, meaning abusive, descriptive words and phrases nga hapak sa simbahang Katoliko, and that is derogatory term. Kanang derogatory term explicit o below opinion, pagpahayag sa mabaw nga opinion. Ang kamatuoran dili ang Iglesia Katolika ang babay, kundi opinion na wala ta mangitag opinion atong ipangita facts ang kamatuoran. Sunod ba ko tan? Okay, daghang salamat Brother Paul Alima sa Catholic Crusade Ministry sa kanang tubag sa mga mahigitong pagkutana gikan sa affirmative nga si Brother Mitchell Binilio sa ka-defensor Adventista. Ug dito natapos ang atong first part, no, sa atong debate karon. Moadto ta sa second part, ang atong direta sa rebuttal time. Aduna kay tayo 5 minutes nga mo rebat kada speakers. Una og hatag sa iyang rebuttal ang atong igsuon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista, Brother Mitchell Bindilio. Ready na ka sa imong rebuttal, bro? Sulod sa 5 ka minuto. Ready naman ka, paminaw na to ang atong igsuon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church, Brother Mitchell Bindilio. Okay, daghang kay salamat mga higala, mga kaigsuonan. Nangutana ta ni Brother Paul, ug salamat nga niangkon siya nga kining babae sa pinadayag 17:5 mao ang Roma. Unya, kay nag-ingon mapot nga ang Roma, ang babae din ang iyang scope is tibuok kalibutan, universal. Giangkon po niya nga gusto ang giingon sa pare nga si Father Enrique Demon nga ang pulong universal nagkahulugan, ang Katoliko nagkahulugan universal. Sa ato pa igsoon, klaro na kaayo nga admitado si Brother Paul na Roman Catholic applicable ang pinadayag 17:5. Okay, klaro. Unya, anong lang mga kaigsuonan sa paglikay, adto siya mudagan sa pinadayag 17:5 ang 18. Yeah, iyang gingon mga kaigsuonan nga ang nag-apply sa Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 124. Mga protestant, waman isulat ni Webster na dire. Wala sa ako nga Webster na sulat dire. Ang nag-ingon dire si Webster, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet first applied to the pagan Rome, laterly to the Roman Catholic Church. Klaro yun na ang author niya. Matod pa niya, diskumpiyado siya na dili siya mo yun narananin yung ikso kay ato nang nakita nga ilang supakon o sila'y magka-pabor, ilang tuuhan ang referensya, pero supak nila ang referensya, ilan ang isalikway. Nga naman, ang Webster Universal Dictionary, page 86, nag-ingon, dictionaries, a reference book containing the words of a language of branch of knowledge alphabetically arranged with their meanings, pronunciation, original, etc. The American Heritage Dictionary, page 238, a reference book to give containing an alphabetical list of words with information. Na-inform ng taron, i-inform ta ni Webster na ang Revelation 17:4-6 nga po, Scarlet Woman, applied first sa pagan Rome, literally to the Roman Catholic. Now, karang mga kaisunan, tanawa rin yun. Revelation 17:4, nag-ingon, the woman was dressed in purple and scarlet. Unyaon sa mapoy, chip na
paboritong color sa mga business sa Papa o Cardinals. Purple and scarlet are the chief colors in the robes of popes and cardinals. Sinulat ni Smith sa page 708 sa iyang Daniel of Revelation Prophecy. Klaro mga kaisonan. Now, diya siya sa babayeng syudad. Mutong nangutan ako. Kini bang syudad na babayeng bantugan sa pinadayag 17, 18? Maura ba rin babayhana sa pinadayag 17-13 nga naglingkod sa mananap na pito ang ulo? Wala niya mga kaisonan dihatag ang katubagan ng sakto. Ngano man, ang babae mga kaisonan syudad, ang iyang gilingkuran, syudad usap, ngano man, modern time at the living past page 201, the only city in the world had 7 hells is Rome, syudad. Iuyonan ni Fernandez na ang bugtong syudad sa Roma sa kalibutan, ang bugtong syudad sa kalibutan na doon nagpito kabukit ang Roma. Sa ato paison, ang babae nga bantugan syudad, naghimutan po siya sa syudad sa Roma. O sa mga syudad na isan, nga syudad sa Roma. Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1390. Vatican City, a sovereign people state within the city of Rome. Established June 1959. Sa ato pa, ang bugtong syudad na nagkabayo na himutan sa laing syudad ng mga Roma, ang Vatican City, na uluhang buhatag sa Roman Catholic. Klaro igsoon, dili malalis, mudagan siya syudad, Vatican City, na mao ang uluhang buhatan sa Roman Catholic. Ang kasaysayan na ginoon, sa kasaysayan ng mundo na ginoon, ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Ang Diyos lamang ang humusga ng Papa. Sinulat ni Andrew Gonzales and Cristina Arbeles, ang kasaysayan ng mundo, page 74. Di modo iksoon, inaupas utong totok na ang natumbok ang napalayag, gawas na mabasa sa Comprehensive Dictionary, sa Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124, na abusive scarlet woman applicable first in Roman pagan, letterly to the Roman Catholic. Klaro, gusto, hinaw, na napamatod at ang tema kay mismo siya ni Angkon na ang Revelation 17:5 Roman Catholic kay ang scope nagkailap mga kaigsunan. Dagan kayo salamat sa amo karon nga pagtulog kabildo sa ato nagingon, way labot korason, layog lang may sa rason. Busa wala nabungkag ni Brother Paul na ang agong tema na pamatudan na ang Roma pinadayag 17 na babae nila mga kaigsunan retirado sa Roman Catholic Church nga nagpaton o buhatan na Vatican City nga nahimutan usab sa syudad sa Roma na mao'y giingon sa pinadayag Kapitulo 17 na ang babae naglingkod sa mananap na pito ang ulo nga mao ang syudad sa Roma o siya nahimong syudad kay mao siya ang Vatican City. Daghang salamat ug maayong hapon karatong tanan. Daghang salamat Brother Bindilyo, ang tingog sa kamatuoran, usa ka defensor Adventista no sa Seventh-day Adventist Church. Daghan kayong salamat sa imong rebatal. Okay, so mo proceed ta karon sa 5 minutes nga pagpangutana ni Brother Paul Alima, o head servant sa Catholic Crusade Ministry. Kung ready na ka, Brad Paul, magsugod ang imong 5 minutos. Okay, dito ta sa reference ang imong gigamit na in board of Scarlet Woman applied as an abusive epithet to the Roman Catholic Church. Nag-apply man. Kinsa man ang nag-apply ni ining abusive epithet sa Roman Catholic Church. Kinsa? Kanos ang? Tobag.
Daghang salamat sa imong pangutana na out of context, Mr. Paul. Wata nagpamatuod dili kanusa ug asa ang atong gipamatuod dili gigamit nato kay siya ay nagsulti na Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Dili kinaiya namo ang pagdugang-dugang, Mr. Paul. Ug kung sa'y mabasa, mura po among gitukan, natubag ang pangutana, balik lang sa tema. Kaya ikaw may affirmative, di mo nang gigamit na apply kining abusive epithet to the Roman Catholic Church. Ang atong pangutana lang ito baga, kay gi-apply man sa Roman Catholic Church at ang abusive description, kinsa man lagi ang nag-apply ini. Mao na imong problema ron na kumbaga ng pangutana. Di ko na nako problema, Brother Paul. Di ko na nako problema. Imo ko ni problema, kay imo kong gitinay kay imong ilikay lang. Kay ang mabasa nga gipamatudan ni Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1122. Go ahead. Objection. Ang pangutana maone, to bagal lang ha. Kinahanglan to bago ni mong pangutana, ikaw may nagtitar ang ebidensya na kining Scarlet Woman is an abusive epithet applied. So na ay nag-apply ni ini. Ang pangutana, to bagal lagi. Kinsa may nag-apply ni ini? Tobag. Okay, Moderator's time. Ato lang klaruhon nga aduna kitay rule nga ginasunod diri, no? Rule number 9. Rule number 10, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema. So, ang pangutana ni Brother Paul na sa tema, i-apply na to ang rule number 9, Brother Mitchell, nga kinahanglan tubagon ang pangutana, no? Bago tang muadto sa laing pangutana. Brother Mitchell, aduna kay 1 minute. Go ahead. Mutubag na ko. Akong gigamit nga Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1124 kay gitugaan din ni Webster nga Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Unya ang purpose sa dictionary to give information. Gi-inform lang ka, Brother Paul, nga ang babae nga bikaon sa pinadayag 17 o 4 nga to sa size applicable sa Roman Catholic Church. Natubag ang pangutana. Sunod na pangutana, mao lagi nga apply. Ako ta kinsa may lagi nag-apply ana nga maabusuhon nga pagkulagway sa simbahang Katoliko. Wala pa matubag sa pangutana. Kinsa ang nag-apply ni ana nga term nga abusive description to the Roman Catholic Church. Kaya niya, imo man ang gagamit, kinsa ang nag-apply ni ana nga abusive term. Utubag na ko, Brother Paul. Ang purpose sa dictionary to give an information. Ang nagsulti si Webster. Gi-inform ko na ang Roman, ang Revelation 17:46, ang Scarlet Woman diha, applicable first to the pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Siya may sulat aning basang, di ba nako? Natubag ang pangutana. Ato pa karon muuyon ka nga kulang dahil ang imong impormasyon sa pag-research kay naglisod ka pagtubag nga kinsa nag-apply. So niingon ka man nga kining mga diksyonaryo gihimo nito inform ang pangutana naa ka ba'y informasyon o wala kung kinsa ang nag-apply diining abusive description na gihapak sa simbahang Katoliko? Wala. Mutubag na ko. Mutubag. Perting na kani may mabasa na ko ka Webster. Webster Comprehensive Dictionary
International Edition, page 1124. Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet first applied to pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Ang say purpose sa dictionary, to give information. Mauna na ako nakasbalo nga applicable na sa Roman Catholic Church. Natubag ang pangutana, Brother Paul. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana, nahibalo ka o wala kung kinsa ang may apply ni ining abusive epithet to the Roman Catholic Church na Scarlet Woman? Nahibalo ka o wala? Moderator's time. Akong gibasa, naibalo. Kaya mao'y akong gibasa, nadiskubrihan ako nga si Webster nagsulat sa Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124, na ang Scarlet Woman iyang giingon, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet first applied to pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Naibalo ko. Sunod pangutana, kaya nahibalo ka man. Kaya nahibalo ka man, itugan kung kinsa ang nag-apply ana na abusive term to the Roman Catholic Church. Kaya nahibalo ka man, kinsa man. Brad Paul, doha ka pangutana na lang ta, Brad Paul, ha? Doha ka pangutana na lang. Sama sa pangutana ko. Kaya niingon ka man na nahibalo ka. Nahibalo ka. Kinsa man lagi ang nag-apply ana na abusive epithet nga gi-apply ngadto sa Roman Catholic Church. Kinsa lagi. Kaya nahibalo ka man, tubag pangutana. Tubag na ko. Ang naghimo, Brother Paul, na ini Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124, nagingon siya, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, Mr. Pindilio, ayaw sayang ang panahon sa pagtubag. Kaya imo nang gigamit, kinsa lagi ang nag-apply kina tayo sa maniitukan sa mga tao para mahitalo sila. Kinsa may nag-apply ni ining maong abusive term, maabutuhon na termino, simbahang Katoliko, kinsa man ang nag-apply ni ining abusive epithet to the Roman Catholic Church. Kaya nakitalo sa mga. Matubag na ko. Okay. Ang nagsulat sa dictionary, mo'y nagtugan na mo'y ka-apply nga mo'y ang gi-applikar nga ang babae sa pinadayag 17:4 ngadto sa 6 mao ang abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Siya gatugan, Brother Paul. Siya gatugan, bisa ko sa unang mublikay, siya gatugan. Natubag ang pangutana. Asa man diha nga part nga si Webster ang nag-ingon nga siya ang nag-apply. Asa nga part din sa imong gibasa na si Webster mismo ang nag-apply di anang abusive term. Butubag na ko. Listen po, Brother Flor, okay mo kayo ako'y ga-apply nga ako'y gabasa na mas iyan sinulat. Siya ay gasulat. O dili pa unta niya ni gi-apply, wala na niya gisulat. I-inform niya na to aron magkaipaluta na ang Webster matod pa niya ang Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Iyan gisulat aron ka ma-inform o na kina-inform naman ko wala ko nituoan ng Katoliko kay siya man ang babaeng bigaon diha. Ikaw kay wa pa man ka na-inform, padayon lang sa padayon sa diha. Okay, time. No. Last na to, Brad Paul. Last na to. Dagang salamat, Brad Paul. Alima, sa imong paghatag o 5 minutes nga cross-examination during rebuttal. Okay, so karon mga kaigalaan, wadto ta sa atong igsuon nga muhatag siyang 5 minutes nga rebuttal. Ang bago lang na human pagpahatag og pagpangutana sa iyang kaatbang.
Brother Paul San Pablo Alima, Head Servant sa Catholic Crusade Ministry. Brother Paul, kung ready na ka, mudagan ang imong 5 minutos. Okay, nadungog nato no ang 5 minutes post-examination. Huwag yun sa tubag. Meaning, kini si Mr. Dindili ko miyatubang sa debate ng way kalibre. Ulap siya sa bala. So, atong advice in more research, more study. Ayaw pagkaulahi sa panahon, Mr. Dindilio. So, ang imong gigamit na term, abusive epithet. That is an abusive description. So, ayaw ana, as Christian, ayaw sundog anang o gamit ang mabusukon ng mga pulong, sundan ng inyong giingon sa inyong iligtiwa ito. Sabayang giingon, ayaw paggamit o mahait na mapamahayag ang mga magsusulat sa atong batahon. Lakit na sa Katoliko, ang Kristiyano wala magpadayag sa kasupakon o sa mga panumangil na mapagpupog. So nahibalo man ay ka nga that is an abusive epithet. That is an abusive description na i-apply sa simbahang Katoliko. Anong may gamit ka manan na termino? Nga ka na pang-abuso man na. Ato pa kamo di ay masabadita, abusive di ay ang inyong mga term na ginagamit. Ipahibalo na gamit ni Webster. Ano bang ito abusive na? So kanang mo gamit na aputuhong pagkulagway, dili na siya maayo. Walang magbago mo mga kapalitan. Mo nang klaro na to nga naa may nag-apply din. Kinsa man ang nag-apply, mo nang kulang ka sa research, praise God na natubang ka nga debate, at least ma-appeal sa ibang vocabulary next, no? Appeal din sa ibang vocabulary akong share, no? Para mahibalo ko naman sa Palestine ang atong mga viewer. So ato ng palagman, ikining atong resource person na affirmative, man dalang kalibre. So wala sa i-present ng mga ebidensya. So atong basahon no, ang history yun din. So mala sa diksyonaryo, leksiko, minaw Mr. Bindilio, Scarlet Woman, asa man na coincident. Early 19th century in early use mainly as a derogatory reference. What is derogatory? According to Merriam-Webster Dictionary, derogatory is an expressive of a low opinion. Kanidi ang term na Scarlet Woman gigamit din sa pipila ka protestante as derogatory reference. Derogatory means expressive of a low opinion, pagpadayag o mabaw nga opinion. Mo nang gigamit sa pipila ka protestante na origine ni atong 19th century o ganong di man gyud siya katubag kay kulang man siya og research. Mo nang kanang giingon diha ni Webster nga kining Scarlet Woman applied to the Roman Catholic Church an abusive epithet or abusive description. Kanidi ay ang nag-apply na ini ang pipila ka protestante ng mga simbahan. Kanusa natong 19th century, wala katubag ano man, lack of knowledge pa siya. Kulang man siya sa research. Ano unsa may giingon ni Ellen Goldwhite sa mga protestante? Pamala sa inyong libro nga mato ko sa inyong libro ha, mato ko sa isang direta sa inyong libro. Kining libro ninyong America and Prophecy. So may giingon ni Ellen Goldwhite, the Protestant churches are in great darkness. Tumaon na imong gisaligan nga mga tao nga abusive ang ilang paggamit sa term nga ilang gi-apply sa simbahang Katoliko nga Scarlet Woman kanang protestante nga simbahan nga according sa inyong founder, the Protestant churches are in great darkness. Mo ning imong gigamit diri sa imong pagpamatuod
na maupini ang Scarlett Woman na gi-apply sa Simbahang Katoliko. Mao ng Mr. Bendelio, napakyas ka sa imong pagpapatuon, wala ni mo matubag, kinahanglan na mo study pa ka about sa mga kamatuoran mahitungod ni ining gitawag nato Scarlett Woman. Una na klaro nga si Mr. Bendelio may atubang ka nako dapat Scarlett Woman sumala sa diksyonaryo a symbol of pagan Rome or derogatorily of the Church of Rome. So kanang pag-apply day anak nga term sa Catholic Church is derogatory. Ang derogatory mao kini ang ekspresyon o pahayag sa mabaw nga opinion sa mga protestante. Kay dili man gyud majority sa mga protestante na nagtuo ni ana. O nang ako bitaw kang basahan ka ganina na mga Bible scholars, for example, sa New International Version, no? Sumala din sa New International Version with reference to 2035. The great prostitute on Babylon represents the early Roman Empire with its demigod and the blood of Christian martyrs on its hand. So dili tanang protestante ang nagtuon ni anak sa pipila lang. Okay, time. Okay, time. Definition, Mr. Bendelio. Okay, daghang salamat, Brother Paul San Pablo Alima, Head Servant of Catholic Crusade Ministry. Andam naka mangutana Brad Mitchell sa imong cross-examination? Andam naman ka, paminaw karon ang affirmative cross-examination. Ngadto kang Brother Paul Alima, kung ready na ka Bro Mitchell, 5 minutos para sa imuha. Uyod ka ba, Brother Paul, na ang Pinadayal 17 nag-mention og duha ka syudad ang mananap nga dunay 7 ka bukulo na nagsimbolo sa syudad sa Roma o ang bantugang syudad na naglingkod sa maong syudad usa-usab ka syudad o yun supa? Supa ko kaya itong tema referado man sa babae na mungkin ang great city according sa Philippians. The woman you saw is the great city. O mo na ang konteksto na to. So kanang imong pangutana, ibaki according sa atong topic sa kining babae, so pinang Roman Catholic Church. Ako nang naguba, ewa man kayo na-resolve na topic, na miangkon ka man na ang babae noon ang great city. So which is dili na mao nga atong subject matter na atong debate nga Roman Catholic Church. Dinita sa Roman Catholic Church nga imong giingon na mao kini ang babae wala ka na sa Biblia ug wala to sa mo basta ang referensya. Sunod pangutana. Matod pa nimo wala sa atong tema. Gigamit ka, imo pong gigamit ang Pinadayal 17-18 na babae na ang imong gikuan na mao ang bantugang syudad. O yun ka, diba? Ikaw may gani una nagamit na dito. O mauman ang kamatuoran ang babae na diha, yun na nako, according sa Biblia, dili sa imong una-una, kanang imong tema, wala na sa Biblia. Ang niya sa Biblia, ang atong dundon, na the woman you saw is the great city that rolls over the keys of the earth. So, mao na ang giingon sa 17. Kanang imong giingon na Roman Catholic Church, wa na nimo ma-establish. Ang ako, nasulat ko na dili ang Roman Catholic Church ang babae, kundi ang great city. Sunod pa utana. Unsa man ang uluhan sa Roman Catholic Church, Brother Flor? Ang Vatican City, syudad o dili? Tubag?
Away problema nga uluhang syudad sa Simbahan Katoliko ang Vatican City nga napilong sa Roma kay mao man ang giingon sa Roma 1 sa 8 na kamo mga taga Roma gimahal kamo gipangga sa Dios gihimo kamo nga katawhan sa Ginoo o sa bersikulo 8 diha kaninyo mo kaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan o apo dito ang Roman Catholic Church o apo dito ang Greek city na mao ang Roman Empire na iyang geographical scope sa universal or international. So sa ato pa, gamitin lang lagi o logic of distinction para makasabot sa Mr. Pindelio. Inaot na apil na sa vocabulary sa imong kinabuhi para matunong na mo sa insakto na pagtuo. Sunod pangutana, Brother Paul. Sunod pangutana. Kayo yun ka naman na ang inyong uluhan na nahimutan usap sa syudad sa Roma, mao ang Vatican City. Ang akong pangutana, uyon ka na nga katumana ni sa pinadayang 17 nga 18 nga ang maong babae na nagkabayo sa syudad sa Roma, mao sinahimo po siyang syudad na mao ang Vatican City. Uyon sobat. Dili ko mooyon sa imong tayo sa pagsabot, dili ko mooyon sa giingon sa paraang kasulatan na the woman you saw is the Greek city. Wala inang the Greek Church. Dili kini ang Roman Catholic Church sa napalpa ka, Mr. Pindelio. So kanang imong pag-research sa runga na o palagpi ang imong pagtuon para mahibalo ka. Sunod pangutana. Unsa man dai binisaya aning Vatican City, Brother Paul? Church or city? Tubag. Ang Vatican City lugar na siya. Ang Roman Catholic Church, mga tao, to try to distinguish, pagpuon lagi og logic of distinction. Kadang imong giyon na Vatican City, please na, ang Roman Catholic Church, maon siya ang mga membro, mga tao kini, na naa sa tanang bahin sa kalibutan. Dili lang dito sa Roma, dili lang sa Italia, dili lang sa Vatican, pati sa Pilipinas. So nasayop ka, Mr. Pindelio, sa imong presentation kay lugar man ng imo. Ang ato gitusan churchman katauhan na mao pinanggitugod ni Kristo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Uyon ba ka, Brother Paul? Okay, uyon ka ba, Brother Paul, na ang inyong ulo, ang inyong papa sa Roma, na ang inyong papa sa Roman Catholic Church na nagresidente sa buktong syudad na Vatican City nga nahimutan usab sa syudad sa Roma? Uyon, sopa. Tumagon ka according sa World History by O'Brien, pahina 112, o kini ang atong mabasa sa World History. The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. At ang versikulo, Buhat 23:11, higon na nagpamatod sa Jerusalem, muadto usab sa Roma, bukito sa Roma, o kailap ang pagtuting ko kalibutan. So uyon ko na ang Roma na himong headquarter sa tinuod na simbahan na gitugod ni Cristo. Sunod pangutana. Katapusan ni Brother March. Yes, last Katapusan question. ni nga pangutana. Last question. Uyon ka ba, Brother Paul, nga ang bantugang syudad na usab na himutang sa Roma, ang babaeng bantugan na mga bantugang syudad sa pinadayang 17-18 na mao ang syudad na nahimutang sa syudad sa Roma o sumalas kasaysayan walay laing syudad nga naa mismo sa syudad sa Roma gawa sa Vatican City. Uyon supa. Tasopakon ka sa imong sayop nga pagsabot na imong giakupahan ang simbahan nga Katoliko mao babae. Kaya babae diha sa 1718 paminaw para makasabot ka.
para mabutang na sa imong vocabulary sa imong pag-isip. 17-18 sa Biblia, bumabati sa Biblia, kasi sa Biblia man ang referensya, sa Biblia, babae ang referensya. Dito sa ang Simbahan Katoliko, sumala sa world history, Acts 1:12, the headquarters of the true church founded by Christ were established at Rome. Versikulo, Roma 1:6 hanggang 8. Mr. Virgilio, napakyas ka na may pagutana. Okay, wala na bro Paul. Kang salamat Brother Paul Lima sa pagtubag sa pangutana ni Brother Mitchell Bindilio. Mato ta karon sa atong final stand sa last part sa maong debate. Atong paminawon ang head servant sa Catholic Crusade Ministry, Brother Paul San Pablo Alima. Salamat kayo, Brother Art, sa atong moderator, ang Purok Chairman, sa Purok Pangaturan, kang Brother Mitchell Bindilio sa atong pangkaroon. Sa tanan nga nagtataw o may participate atong religious educational debate. So, daghang salamat to kinaon na mag-place na mo ini taong debate. Doon ay panumpihon sa English nga nag-ingon, little knowledge is dangerous. Kuyaw kayo kung ining atong gamay nga kahibalo, muna atong itapuo nga muli sakto. Si Mr. Bindilio nag-imong proposisyon. O diha sa iyang proposisyon, iya kunong kabatutan nga ang babae sa 17-1 hangtod sa 5 mao kuno ang Roman Catholic Church. Nahibuong ko nga nung nag-imbento man sa niining sayop nga pagtuo nga ang among tema pamatutan man sumala sa Biblia. Dili ba di ay presente ang Biblia sa iyang pagkingon mahitungod sa kung kinsa ang babae? Kay kinirabang matapadista ang ilarabang soul basis ilang pagtuo Biblia. Kung man ang giingon sa balaang kasulatan, Revelation chapter 17 verse 1, 18, then one of the 7 angels who had the 7 bowls came to me and said, ang anghel nga mensahero sa Ginoo mitug-an naman kung kinsa ang babae o kinsa man ang babae according sa anghel. The woman you saw is the great city that rules over the kings of the earth. So kung naminaw pa ni si Mr. Bindilio sa giingong sa anghel, ano naghimo-himo man ang iyang kabuliwang interpretasyon na mugamit niya ng abusive epithet, abusive descriptive phrases and words, itawag ni derogatory, explicit o low opinion nga bahira ng Iglesia Katolika na babae. Diha siya may pugos na kana nga pagtulunan interpreta na sa pipila ka protestante. At itong 19th century, derogatorily applied to the Roman Catholic Church. Maabusuhon nga pagpahayag. Ano mo gamit man taan ng abusive? Nagkabalo na ta na abusive na words ato pag yung gamiton. So meaning si Mr. Bindilio wa siya kasabot sa referensya niyang igamit. Mao ka na nga little knowledge is dangerous. Dili ganay siya makabalo sa pag-pronounce sa epithet. Balik-balik yun yung giingon nga abusive epithet. Dili man abusive epithet. Abusive epithet. Epithet means descriptive, abusive, descriptive phrases and words. Kana bang nag-abusar ka sa imong pamulong ba batok sa usa ka budak?
mo nang gipahibaw kada ni Webster mo nang kung nakasabot ka pa na ini abusively, atong nigamit ka mga pag-abuso man na nga pulong. Kumunang si Mr. Quintilio, wala siya kasabot sa iyang ipamulong. O nang ato na lang kung ipasayloon, kung ato na i-advise sa mga civil Adventist debater, na at least maningkamot taga mag-study. Magitan man lang taga nagpapronounce word. Hindi man ta perfecto. Hindi man ta mga English, no? Hindi man ta Amerikano. At least man lang ka nang pag-pronounce na sa word. Karang English word ka na sakto po sa pag-pronounce. Hindi kayo maingon ta nga sinominus. O nagkaroon, ipiter na po. Kaklaro na nga ipili, balik-balik kung pag-ito na nag-arhit ang tihin mo o di mo ka-arhit. O na nga kung diha pag-nabitit, wala sa ta makabaloon sa ang pag-pronounce ana. Kung sa pagdahan, di pasabot sa word. O na nga, kini nga debate, ato nigi gamit ka panahon para usap sa mga civil Adventist na more research, maghimo pag-depining, pag-study, kaya batin mag-uni-uni lang sa din sa referensya, gawa na ito makapit, ang unang pag-present, karuha ka ng ino ebidensya. Kung nakansayod ba yung gana tanan, kasama sa ibang gihimo, o mag-isol ka hinong ito pag kita nag-apply, o tato pa, lack of knowledge, kulang ang imo pag-research sa referensya. Next time, Mr. Quintilio, mag-advise ko sa imo, pagtuon yun o na panahon mo sa kamusabak hindi nga debate, kay mahagpong man nga matiktikal ka, nawa dahil kay kapangkaagan sa referensyang imong gigamit. O nang pag-usap na sa imong kitutuhin, tapos learn how to distinguish. O nang kinahanglan sa study about the logic of distinction, kay basin malampur na sa kana, makipya ta. Kung ayaw lampur na sa, karoon ang imong study. Mo na failure ang civil Adventist debater sa iyang proposisyon karon, kaya wala na imong kamaminaw sa iyon sa Biblia o napakya siya na imong ginobdil ang iyang. Okay, time. Daghang salamat, Brother Paul San Pablo Alima, Head Servant sa Catholic Crusade Ministry, sa imong final statement karong hapuna. So karon mga kaigalaan, ato ning ipadayon ang last nga mohatag siyang final statement, ang atong affirmative side, kaya si Brother Michel Bindilio sa Seventh-day Adventist Church ug usa sa tingog sa kamatuoran. Brother Michel, kung ready na ka, magsugod ang imong 5 minutos. Okay. Salamat kayo mga kaigsonan. Nihangyo si Brother Paul nga dili na ta mo pagawas og referensya. Na ibalo guys siya na pa ipalagawas. Kay maayo ra man yuta, ato na pong distuktan. Nya kaduha matod pa niya na di ba dai sufficient ang Biblia. Sa ato pa mga kaigsonan, ini atong higala si Brother Paul, o pabor nila, o kuha nila mga kaigsonan, supak nila ang referensya, dili na sila gusto mo gamit ang referensya. Kaya di ba klaro? Pero kusog guys sila, musupak sa Biblia, kaya ato budagas referensya. Di ba tinaw? Only ang mga kaigsonan, matod niyo, apikig yung kuno ko, kanang little knowledge. Giangko na na niya higala, wag ani niya gisupak kung pagsimbag mga linilok na larawan, wag niya na-refute. As a negative, usatos iya ni-refute, kay mo to yung akong proposisyon. Wala niya na-refute. Sa ato pa, nagpabiling, anibarog ang tema, usas mga ilahanan sa babae nga bigao, nagsimbag mga linilok na larawan. Kung sa mga ang Katoliko karon, doktrina po na musimbag linilok na larawan. I salute you, Brother Paul. Wala na ni mo garapyot. Meaning to say, silent means yes. Ikaduha,
Kapunto mga kaigsonan, si Brother Paul niangkon siya sa pinadayag 17:5 na ang babae diha Roma o diha ang iyang Episcopal mo kalibutan universal Katoliko. O niya sa ato pa Roman Catholic. O niya si Brother Paul sa iyang pagkamay laki wala ni angkon, wala ni tubag sa pangutana na ang Vatican City mao'y buktong syudad na nahimutan usab sa Roma nga mao ang syudad nga gilingkuran sa babaye. Ang pinadayag 17, ang laki ba ni si Brother Paul nagtugaan og duha ka syudad. Ang Roma na doon ay 7 ka mga ulo nga nagpasabot og 7 ka mga bukid nga giuyonan ni Sok Fernandez o sa uban nga mga Bible scholar nga Roma ang syudad na mao ang Roma. Unya ikaduha, ang babaeng bantugan na apos Roma na naa siya kadamhanan igsoon na atong basahon nani o siya kadamhanan niya ay kadamhanan nga wala gituban ni Brother, wala ni niya gituban. Ang kasaysayan ng mundo page 74 by Andrew Gonzales and Cristina Arbeles. Uling igibihin ni Papa Boniface ang sinabi ng mga naunang papa sa kanya na ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng papa at ang Diyos lamang ang maaaring humusga sa papa. Pinadayang 17-18, ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad na nagamando sa mga hari sa tibok kalibutan. Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1390. Vatican City, a sovereign papal state within the city of Rome, established June 1921 and 1929. 108.7 acres, approximately 44 hectares. Atong klaro ang masayop na pronunciation na ginuton. Kaso si Brother Paul, master naman ko kayo. Right kayo ni Manabikot siya masayop. Pronunciation lang ng Brother Paul. No, sa mga igsoon, ang pinadayag 17, 1-18, ang babae diha, mao ang Vatican City, na nagpuyo ang Papa, na mo'y hari, nagmando sa tanang hari sa kalibutan, mao nga ang atong presidente Papa karon nagsoroy-soroy sa tibok kalibutan, kay iyan kontrolon ang tibok kalibutan. Brother Paul, mauna ang katubanan sa pinadayag 17, nga buha ni mo na refute ang kinaiya na pagtulunan, pagsimpag mga linilong kararawan. Giangko ni mo, pinadayag 17-5, Roman Catholic ang ipasabot niya. Imo nang giangko, nakabidyo na. Hinaot pa, mga higalang naminaw karon. Inyo nang nakita na ang tema na pamatudan na ang babae na gihisgutan sa pinadayag 17-5, gawas nga gipamatudan ni Webster igsoon. Aton pa din si Webster. Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1104, is Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Klaro kayo na. On the outside may function sa dictionary. Webster Universal Dictionary, page 86. Dictionary, a reference book containing the words of a language or a branch of knowledge alphabetically arranged with their meanings, pronunciation, origin. On the American Heritage Dictionary, page 238 Dictionary, a reference book containing an alphabetical list of words with information given for each word, usually including meaning, pronunciation, and etymology or equivalent translation into another language. Evolution, mauna ang isulat ni Webster, kitagaan tang informasyon nga ang babae na bigaon diha sa pinadayag 17, mao ang Iglesia Katolika. Nasyudad siya tungod kay ang uluhang buhatan sa Iglesia Katolika, gilikay-likayan ni Brother Paul ganihang tubag, mao ang Vatican City na naa diha nagpuyo ang Papa sa Roma o subona ko igsoon na mao na ang naghari sa tibok kalibutan. Unya ang identity, Revelation 17:4, Good News Bible, the woman was dressed in purple and scarlet. Unsa man po'y ingon din ni Yusmek Daniel and Revelation page 708,
Ngayon, Okay. the picture and decoration of this woman as brought of you in verse 4 are striking harmony. The application made of the symbol. Purple and scarlet are the chief colors in the robes of popes and cardinals. Sa ato Okay, tanawa, anang mga kanina na isuot sutana sa cardinals o papa, iba purple and scarlet. Kay mauna Okay, ang identity sa babae diya sa Pinadayang 17, 1-5. Daghang salamat ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. Brother Paul, kayo hapon kanatong tanan. God bless. Brother Mitchell Bindilio, usa ka Defensor Adventista, ug ang tingog sa kamatuoran, daghan kayong salamat igsuon. Congratulations usab sa atong mga speakers itong una. Brother Paul, tapuson pa sa pinaagi sa pagampo. Ang iyon nako ang imong presensya nga muhalad sa pagampo panapos. So sa tanang makatoliko, manguros ta sa Dilipod Katoliko at kung respeto ang ilang tuluyog ka mo kanako sa pagampo sa atong kusara ka Ginoo. Tanalang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon, maluluyon namo nga Dios ang amahan nga inugdang sa tanang maayong utang. Na diha ni Ana kami nagpatuon o pinabuhi. Salamat usab sa imong utong anak na imong gihatag, naghalad sa iyang kinabuhi, nagpaaga sa iyang tubo, ipaan sa iyang higugma kanang. Salamat usab sa Espiritu Santo na mo kanunay naghatag kanamo ug iya nga matultulan kami sa tibok na kakatulan. Salamat, Holy Triune God, na ikaw ang among Diyos na ginatindi. Ikaw ang Diyos na among sila o ikaw ang Diyos na nahigugma o nagpadayon sa pag-amuma ka namo sa matag-adlaw namo o pinabuhin. Lord, i-bless ang purok sa kapaturan na ang purok naman pada orang part. I-bless usap si Brad Mitchell, kauban sa iyang maka-instrument ng mga civil services. Kaming tanang Ginoo para sa pamilya diya sa Kristofanong Banay. O ang imong pag-ampo Ginoo sa Kristo sa 21 Father ni Dibiwan at sa pinilihan ko karoon sa diyon na amahan. Isaha kami. Hindi man siguro kami mahiot sa kasalamang kasimbahan apan diha panlamang sa misyon sa pagpaambit ng ugmang kanuoy at kahiusa kami pagsapwag sa pamilyo makatulikuhan sa dilit sa tuliko iusaha kami ya sa imong pagigugma ang pabili ang kinagsunay ng pagpati barang kalinaw o ikaw tamang ako damong sila sa wala ko mahimo sa mga katubigan dahil kanino ang tanan. Hindi ka na mo mapagpagpo kinilig pagamatan ikatidungkan sa ngalan ban sa Espiritu Santo Diyos na masarap o ban sa ito ng ako sa pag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 
sa mga naging ang mahal na Birhen mo kami. Sa ngalan ng Panginoon, anak, Amen. Amen. Dalaygon. Dalaygon ang Dios. Daghan kayong salamat, Brother Paul o Brother Mitchell.